kanyang tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumplitong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kay tasan sa mga langit. Niining taknaa sa kagabihion sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Diin Ginoo kini nga programa padayon nga gitagaan nimo kahigayunan nga makatingog dinhi sa kahanginan. Itugot mo unta o Dios nga sa dili pa musira ang adlaw sa kaluwasan. Pinaagi niini nga programa daghan pang mga kalag nga mahayagan sa kamatuoran ug magapanalangin ka sa tanan nga mga tao nga nagapaminaw sa imong pulong. Ang mga tao nga nagasuportar sa imong buluhaton, hinaot pa nga diha sa ilahang kasing-kasing, imo silang tagaan Ginoo kalipay, paglaom sa buluhaton nimo nga ila nga gitabangan. Panalangini ang mga taong nagapaminaw, nga ang mga magtotoo mapalig-on sila, pinaagi niini nga programa. Og ang mga nagaduha-duha sila Ginoo makahimo sa paghatag og desisyon sa kinabuhi. Ang tanang mga nagapaminaw kabiga sa pagduol aron mga lagad dinha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag ug magahatag sa among ginapangayo. Pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higalan sa makausapa, welcome dinis atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nakalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan ang pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, sir, wala man mi daw sa inyo sa internet kay wala man moto ang kagabi ito, no? Nibalik ang kuan sa internet, mga pila na lang ka mga minuto mahuman na ang ato nga oras sa programa. So wa na lang gid to, pero do na toy gi pa kuan kagabi live sa cellphone ni Brother Libby, pero dili gyud pod basa kay distansya ra man gud unya, kabuton pa ang cellphone murag langan kaayo muna nga. Kadtong mga nagkuan kagabi nag-message, wa man mabasa tuod ang inyong message pero nakakita gyud mo, no? Kay sa cellphone naman lang to ni Brother Libby. Niya nibalik ang internet connection pagpila na lang ka mga minuto sa atong programa, so wa na lang mi makuan kay pahuman naman pod, no? Salamat kayo. Okay, niya patay basahon. Okay. Wala gyud di ay perpekto aning kalibutan na, sir. Kay bisan ang internet mugna man sa kaalam sa tao wala gyud perpekto ang sa Ginoo ra gyud. Salamat sa pagbasa si Rinaldo di ay ni. Okay, daghang salamat Brother Rinaldo, tama ka sa imuhang panghunahuna og gisulti. Okay, wa man lagi mo'y internet, sir. Mag-as lang ko kung padayon ba gihapon nakapaminaw ang may mga radyo. Yes, oo. Padayon gihapong nakapaminaw ang dunay mga radyo kay wala man lay video pero naay audio. So ang diha sa radyo padayon gihapon sila nga nakapaminaw, no? Okay, niya patay basahon. Okay, Kuya John, maayong hapon sa inyo ha. Bisan layo pa kuya ang oras sa inyong programa.
tune in nami daan sa radyo kay aron dili magsigig sa garat kay kun amo manggod nga iatul gid sa oras inyong program magsagarat man. Salamat sa pagbasa kuya og happy Sabbath di ay sa inyo diha ni Kuya Leve. Okay, daghang kayong salamat pod. Well, niya patay kanini ang basahon. Sir, pangutana man So, dili lang usa tanan kay naa na may pangutana nga ato nga gitiksan, gipasaligan nga tubagon. Okay, daghang salamat no. Unya kay napatay basahon ni last text nga akong basahon. Pastor, maayong udto. Kanunay ming maminaw sa inyuhang programa. Unya naalay panahon gyud nga maipit pud mi labi na og sabat og pagkaon pero amo na nga gipinsar-pinsar pastor kay lisod pud gyud kaayo nga padayon mi kung kana kabubuton man gyud si Ginoo unya amo nang gisupak. Salamat sa pagbasa. O kana mo na nindot nga mamalandong gid mo, maghuna-huna mo kay ang pulong sa Ginoo maghatag man og kalinaw og paglaom sa atong kinabuhi. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyong cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imosad malili diha ang atong monitor aron ato mahibaluan kundi ining mga nasura o dapitas kalibutan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener. Kutob sa naabot karon sa labyog sa atong broadcast. Maayong gabi. Og welcome ka mo higala sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Ato sang gina-welcome ang tanan natong mga viewers no kutob sa naglantaw karon naminaw sa ato nga live broadcast through Facebook. So kamong tanan kadasing-kasing namo sa mga gina-welcome mga tigpaminaw sa radio. Anya pwede na mo kapadangat namo diri higala og mga mensahe. Namoy mga importanteng mga messages so ipadangat diri kay ato nang pangbasahon or naamoy mga pangutana baka hinuon anya atangi karon taod-taod ang ato nga pagtubag sa pangutana kay makahimo mo sa pag-contribute or may reaction ba kamo. So ato nang basahon din higala i-send lang sa ato nga number sa among number ni Brother John nga among ginapahibaw nga na ninyo or pwede ari sa comment section nato sa Facebook no. Palihog lang pod atong i-share mga higala ang ato nga programa ngadto sa atong mga friend. Okay, ato ning sugda nagbasa. Ato nakita dinhi si Nuna Hani Monterdi Punay. Maayong gabi og happy Sabbath ninyo anha Kuya John, Kuya Libby og sa bata nga si Himhim og sa tanang listeners. Aning programa daghang salamat sa pagbasa and God bless. Okay, honey. Salamat sa pagbiyo sa ato nga programa. Unya, happy Sabbath to. Asa marusim him. Di ara diri naglingkod sa Kutsun. Si Tita Hani Himhim nagpangumusta sa imo. Okay, niasad si Brother Ronilo Itang malipayong adlaw nga ipapahulay sa tanang mga kaigsunan. Makanunayong naminaw og nagview karon. Maingon usab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. Mayong gabi Brother Ronilo ni mo diyan sa Saudi Arabia. Unya happy Sabbath, no? Thank you so much for being good listener or avid listener. Niapod si Anita Cabaluna Clavis. Happy Sabbath. We are watching right now. So salamat kay Dainita. May sa gabi ni asa na mamuron ba? Naamos diha sa Carbon o naamo diha sa Mabuli. Niasad si Lane of Keria. Happy Sabbath Kuya John o Brother Libby og sa tanang naminaw. Salamat salamat taon sa Ginoo nakapaminaw jud ko karon. Tuo nako ma-absent ko karon. God bless po. Dili makompleto ang akong adlaw kung dili ko makapaminaw
sa inyong programa. So thank you kayo Sister Lane no of Keria. Salamat kaayo. Ngayon ni ana ang Okay, imong ikaw pagbati. si Sister Lynn, murag maunag gyud ni ang iyahang pakigsuod kanunay diha sa Ginoo kay ang iyang patalingugan pulong man gid sa Ginoo. Amo ni nga usa ni sa pag-feed o pagpakaon siyang kalag araw-araw kay kada manig gabi. So thank you so much Sis Len nga usagid ka sa atong diehard listener dinhi sa atong program. Kumusta ninyo diha sa Islas Kinatarkan uban sa imong panimalay ug sa tanan ron diha sa isla nga nagsunod sa pagpaminaw niining ato nga programa. Sayod ta nga daghang naminaw diha sinang Claring ron diha ilustrisimo kauban ni Brother John Sir Arjim no and my beloved brother Alan Kakunsyal Alan dito may gabi uban sa imong pamilya ni Pariboy Alis no. Pre, mayong gabi diha pre. Padayon ta diha sa Ginoo pre. Bahala kung say agian total kanang tanan Ginoo na hibaw man. Ati, mintras wa patamalimot no ako ding public service alang sa tanan nga mga kaigsunan kadili tanan na hibalo tanang mga kaigsunan diha sa Kadwawan Church sa bisan diin nga lugar basta taka Kadwawan di pa hibalo mo nga ugmang adlaw ang ato nga Santa Cena. So, anak tag siguro, talagsaon naman ko na, mahitabo. Okay niya, si Brother Rufino Moreno, nag-send lang siya mga kamot nga nag-pray o mga heart, mga higala. Salamat kayo, Brother Rufino Moreno. Napagas Bye City, Brother Pino. May gabi ini mo diya. Murag to pa ni dito. Oo, niya. Ako anday, akong isingit lang, Brother Lebe, si Paridong dito imulihon. Nagkuan tan-aw na balay dito magod paridong sa yubak sa motor ang akong cellphone kay duha na ka bisis na hugan ko cellphone gisudsud ko bulsa. So pagtawag nimo undawi ko pauli na ngadto sa Maya Daan Bantayan abot ko sa balay tulo ka miss call nimo unya wala may text message unya tulo ka miss call wa pod ko kay at that time wa na maugi poy pag kuan sa kong load pag expire. So wa ko makatawag nimo. So sorry kay ang akong cellphone diri sa box motor. Thank you. Okay niya po si M. John Nailon. Happy Sabbath. So happy Sabbath Brother M. John. Niya sad si Alma Alcontin. Happy Sabbath everyone. Niya po si Pastor Rogelio Sabate Edoliverio. Happy Sabbath day ninyong duha mga Pads John o Pads Liv. Pastor, God may gabi, is your Pastor. partner. Okay, may gabi, Pastor. Salamat sa pagbiyo sa ato nga program. Ako niya po si Jenny Rama Fermin. Mayong gabi ninyo diha Brad Libby o Brad John. Please dala sa inyong pagampo. Ako ang tulo ka mga anak. Gipanghilanat. Unta ba maayo na sila ugma? Sila si JR, si Ariel, GR og si Rod Steve. Happy Sabbath sa tanan. Okay, salamat ma'am. Anya niya po si Edwin Iscario. Maayong gabi og Happy Sabbath Brad Liv og Brad John. Great ko sa tanang nagapaminaw labi na kay Brad Eddie Layos, Tio Alino Tayaktak, Papa Nunoy Iscario, Gaga Bausin og kay Brad Billy Gidayawan nga unta mamaayo na siya sa iyang hilanat. Salamat, God bless sa inyo tanan. Mag-uso rong hilanat rong panahon na. Karon angay gid ta nga mag-amping ang kuan ra bagyod pod kusog karon dinggi, you know? Oh, bitaw no. Kusog ang dinggi gani sa Barangay Maya daghan gid ang dunay mga dinggi kesa sa mga sityo-sityo. Ang sityo ron mo igi kuan diha sa Barangay Maya ngani dunay namatay gyud, no? Di lang ko kuan og pila ka buok basta nga dunay namatay sa dinggi bata unya kan mag-angay ta angay mo nga mag-amping bisan asang lugar kay karunting ulan manggod unya ang sakit mudagsang gyud na una nga doble ingat gyud ta mintras malikayan pa. Okay niya po si Erlinda Neri Istaura. Happy Sabbath to all sa inyo diha sa station sir og sa mga mitanaw og naminaw karon labi na sa tanang mga kaigsunan diha sa Matag of Church. God bless. So God bless yung tanan taga Matag of Church.
Niya po, niya pa'y mensahe si Pastor Hill Eduliberio, maayong pagpaminaw didto sa kanagahan, family ni Brad Burns, Katakis, og mga kauban kaigsunan nato. Okay, murag mo adto ni ang kanagahan ugma sa Kadwawan. Makajuwi ni sila sa Santa Sina tungod kay doon na sila importante sa tuyo sa Kadwawan Church. Okay, niapod si Emelda Galiaris. Happy Sabbath, Sir John o Sir Libby. O niapod si Brother Kani Norland. Si Emelda Galiaris. Ay ma'am, asa naman karon ma'am, nauli ka o naargapong kas lapu-lapu? Ha? So, kumusta niya ako ma'am sa imong Amerikano ma'am? Hehehe. Okay, niapod si Brother Norland Pagal, Brother Lib o Brother John, palihog ko og dala sa inyong pagampo kay giaway siya rina sa iyang amo didto sa laing nasod. Karon siya gipapauli sa iyang amo. Rina Mangkaw, manghod ni Ilma. Oh, mura na ka. Bible study ko. Ko ani, kinini ang kana kay giaway, wa ta kay babasig nagselos ang asawa sa amo. Mo na nga may gani in town kay gipapauli. May ka nakauli pod. Kanini ang budlay manggod nga bunog-bunogon dito, butang-butangan dito. kanang dapatan o unsa diha unya ang uban gani in town mapatay pagyod niya butang-butangan pa. So lipay ta nga bisan dili maayo ang kaagi pero nakauli ra gihapon din taon. Okay, niya po si Christina Langgam Tanato. Happy Sabbath mga kaigsuunan. Watching from Mulabi, Suburb District. Sabi ng Mulabi sa Mindanao. Sambonga. Sambonga, no? Mulabi, Okay, Sambonga. good evening sa tanang taga Mulabi. Si Sister Christina Langgam Tonato. Tanato. Okay, daghang salamat sa taga Mulabi, Sambuanga, no. Nakaanha ko din ha sa Mulabi og sa Ipil, no. Maayong gabi sa tanan taga Sambuanga nga nanood sa atong programa karon. Okay, niasad si Christina, niya si Roland Neri Ginon. Maayong pastor asa man inyo karon. Wala ko kahibalo kay karon pa ko naka-open sa inyong broadcast. Diami sa Bugo City, Brother Roland, no, Ginon. Abi nag-broadcast sa Bugo City sa DYCM FM, no. Kada gabi ini atong broadcast alas 6 ngadto sa alas 7 kada adlaw gina siya. Kada gabi unya Domingo gawas sa magabi na asa tay adlaw sa Domingo. Alas 7 ngadto sa alas 9 sa buntag. Buntag na basta Domingo naasad gyapon sa gabi. Okay. Niasad atong amigo kaayo si Dong Bob Ritoya. Happy Sabbath ninyo Dong Levi. Dong Alexander og sa tanang viewers watching from Tuburan. Okay, wanay mangga daw. Tuburan sa mangga man siya. Salamat sa pagbiyorong. Niya po mensahe si Imelda Galiaris. Nauli ko tong last Sabbath nagkita mi nagkita mi ni Dong Isaw basin puhon makauli ko chat ko nimo. Salamat kay ma'am. May atraso mo dahil ka ni Dong Jury ma'am. Kay wa gid in taon ka kauli po tungos imong kaapiki na sa panahon. Amo na lang gihatod si Dong Jury dito sa Balingasag Bituon sa sementeryo. Pero may lang og di ko hito ni Dong Jury ang imuhang tingkoy diha ma'am. Wa magkagud ka lugar. Okay, ato ning tagdon usa ang pikas ka screen. Adi po si Dong Bob niya i-respond niya. Niya-reply na hurot ang mangga. Punuan lang habilin diya daw. Punuan lang habilin sa mangga. Sanga na lang punuan habilin daw. Wa na bunga, hurot na. Okay, ato ning tanawon ang mga kaigsunan o kahigalaan nato nga nag-like o nag-love sa ato nga program. Niya si Aritas nag-like no, niya si Brother Ronilo Itang, Brother Gerardo Lobetania. Oy, dede, maayong gabi dede. Salamat gud in town dede sa imong kabisi diha. Pero naapagid kay panahon diri sa atong programa sa Pinas.
Unya salamat dad nga gikahibalag ka ni ini nga programa. Niya po si Brother Rufino Moreno, Erlinda Neri Istaura, Anita Cabaluna Clavis, Basilio Notarion Atiro Notarion Jr., Sam Batindaan, Bob Rituya, Dailin Notarion Acabo, niya po si Aniceto Priscelias, niya arita sa mga nag-send og heart mga higala, naglab sa atong program, niya si Jeannie Rama Fermin, John Michael Cinco, Edwin Iscario, Emilda Osabil Boratso, ni asad si Nunahani Monterde Punay, Ronaldo Bragat, Roger Noval de los Santos, Linabog Montedora Anas, niapod si Kiana Faith Itang, Emilda Galiaris. Oy, day, kaya na Faith, kumusta day? Born again man taon ni sa una na batanon. Mura ni inuntang The Only Adventist the only Adventist sa ilahang ko anaan ni siyang lula nya butan ni bata. Thank you day sa pagbiyo sa atong program. Niasad si Rinaldo Baronda Likay-Likay Senior. Niasad si M. John Nailon, Kevin Coltora Hugo, Melbert Colipano, o niya po si Ceslin of Keria. So as of this time, mo ni ato mga nakita nga ato makaigsunan nga nakig-uban nato karon nga gabi sa ato nga programa. So Salamat sa pagbiyo ni Brother Kevin Cultura Hugo. So kadlawon ra bagid mi nag-meet ani Brother Libby panahon sa paybustadi niya kay ato maning listener. Paghuman ng eskwela ni uli ni sila dito sa Butuan City. So kumusta naman kada adong imong kinabuhi? Padayon gyud diha sa Ginoo, ayaw pagbiya kay wa tay mahimo kay mo alagad tas ginugdili, magtinarong ta og dili, mo padayon ta alagad sa ginugdili, ang paghukom sa Ginoo madayon gyud, mas labing maaygid magpabilin ta diha sa Ginoo. nakahuman gito sa eskwela. Yes, nakahuman to siya og eskwela gid siya, taliwala sa mga kawalan-on sa kinabuhi, pero pag doon na kay determinasyon, makuang gyud kana na ang nahuman gid niya ang iyang eskwela. Okay, ni Asad atong tanawon si Sternate Insenso. Happy Sabbath sa tanan mga kaigsunan. God bless to all from Insenso family sa Bilyaba, Liti. Mayang gabi sa mga taga Insenso family, ng taga Bilyaba, mayang gabi dia sa taga Linaw, no? San Isidro Liti, nya sa taga Daha diot sa Isidro Liti. Salamat diha. Nya diha po sa tagbubunga Bilyaba. Nagsikog tanaw Brother Libby kay pagka katong fellowship itong size man to sa kuan ata June, July ba to? Pagay na ko ma-send kang dadiluloy itong mga namit nga converter sa atong programa. Nga nangakabig sila. Okay, ubay-ubay mo ginadres Liti ba John? Ubay-ubay gid ang nangakabig sa programa Liti og Negros. Sa Masbati, sa manang labay mga tuig, ubay-ubay punto. Karon ang Negros og ang Leyte maog gyud may kuan niya pagay na ko masembra dadilulo malipay mo na siya magtan-aw sa kalampusan sa buhat. So naatoy mga picture uban sa ubo sa pulpito dito sa pulpito ang katong born again nga taga Tagbubunga kuan nila ni Sister Nilia Umulon. Ang uban ato nangadto lang gyud kay makigmit gyud sa ato kay malipay ta nga naay musugat sa ato nga mga nabautismuhan gikan sa ato nga programa. Okay, ato ning dalikatan gyapon pagbasa ni apod si Dalia Maris Idar. Mayong gabi og happy Sabbath Uncle John og Uncle Live. Okay, dagag salamat sa inyo pagbiyoday. Asa na magkakaroon uli ka diha sa Paypay. Unya ako na lang gining isingit pod Brother Ile Nulia, no? Ang nangutana ko nimo dito ko sa Bukid Brother Libe na kay taon si Brother Ile Nulia konbertido sa sa atong programa sa radyo wa pod intaw ni pananaw, no? Unya pila na ka wa na mga pananaw nga kabig sa Ginoo sa atong programa, unya na may igsuon nato nga medyo masuko ra ba siya i-mention kay di gid siya gustong i-mention. So salamat gyud kaayo madam, no?
ato ana ang usa ka sakong bugas nga mais nga nadawat ni kuan ni Brother Ili, unya gipalitan sa nakong sudan, og unya kadtong losartan nga imong gipadala wa pa nako mahatag kay nangutana ko niya wa pud siya kibaing ko pagsusi unya og 50 or 100 milligram ba. So Brother Eli Nulia, naminaw gyud ka kay nagtingog pa man na ang radyo, ang naghatag sa imo sa radyo maor gyapon na ang naghatag ana. So i-appeal sa iyong pag-ampo, imong pag-ampo unya, salamat sa imuhang mapidanayonon nga pagpangalagad sa Ginoo. Perting lisura ani bukid iya Brother Libby, ang pag-ari gyud sa simbahan mao nay kinini ang crucial kuan gyud kaayo gyud kay may gilayon magod may lang og kuhaon siyang motor. Pero bisan pa na maglakaw ra gina siya, nalay bata nga mukuan sa iya paingon sa simbahan in taon. Magdada na siya baon to simbahan, maglain-lain ra gyud in taon siya kutko o siya baon kay di man lagi siya makakita sa palibot. So Brother Eli, salamat kayo unya si Brother kuan pod, si Brother Jandil Librado. Brother Jandil, suri gyud kay Brother Jandil, panahon nga manawag as ako kay kumbirtido sa atong programa sa radyo Brother Libby, wa po itaw ni ipananaw. So Brother Jandil, salamat gyud sa imong kuan, pero sorry lang gyud na may panahon manawag ka di ko katubag kay nagdagan ang motor, unya nag-Bible study ko, unya panahon gyud sa uwan-uwan ang cellphone ako giday ko sa yubak sa motor. Ako day nang safety ko naman lang gyud na unya nay panahon nga dili pugyog ko nimo makontak kay ang area walay signal. Walay signal. Daghang kay reklamo sa ato nga ngano nga di man makontak, nagdahom sila nga nag-ilis tag number. Maglisod gid kog ilis number, mao ra gyud na kay mura kog ma-isolated kung mag-ilis ko og number tungod maguna sa atong mga listener. So maayong gabi sa tanan diha nga nangakabig sa atong programa sa radyo. Okay niya said si Roland Neri Ginon. Salamat Pastor, no? Ako taga Kauswagan, Lanao del Norte. Oy, Lanao del karon Norte. ni anak ko sa Manila almost 20 years nako diri. Sugod karon magsubaybay nako ninyo. Salamat, God bless. salamat. Salamat kay Brother Roland. Asa magkadapita brad sa Manila, may magani for 20 years wa na ka malimot sa iyong pagkabisaya de sa Lanao del Norte. Kanang Lanao del Norte ug ang del Sur ato nang natuyok-tuyok sa unang mga panahon. Unya di na ko makahinumdum pa sa mga lugar kay mausab gud Brother Libby ang dapit gud atong maadtuan. So salamat kay na saad nimo na brother nga magsubaybay ka na pirmi sa atong programa. Unya mohangyo mi nga i-share sa imong mga friend ang atong programa para nga sila pod makadungog ug mahibalo sa imong nadunggan hibaluan niya ila pod nang i-share ang hoping nga kamo kabahin ini nga programa kay more man atong tinguha gyud ang padako sa buhat sa Ginoo aron mobalik na si Jesus makapahuway na tas mga alantuson kinabuhi ning kinabuhi ag ning kalibutan. Okay niya po si Kiana Faith Itang. Happy Sabbath Kuya John o Kuya Libby. Gracias Ginoo. Okay ra, panagsa na lang makatiming tanaw sa live. Kay among United Prayer ni Titeng 6 to 7 p.m. man tungod sa sayo sila mamahulay adto sa ilang mission school. Hihi. Sagdi lang at least nga panagsara ka kapaminaw na aman sad gihapoy sa Ginoo ra man na gihapon kini mugong United Prayer nila importante sana para sa ila pero bahin-bahini lang puday ang ato nga programa makapaminaw ka ang amo manggong giapas nga pinaagi dinhi sa atong programa makuang ka ma-strengthen ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo kay og sa kuang pa solo flight giga diha sa buong tibok nyo pamilya. Okay, ato karon taud-taud higala basahon na nato no kung naay mga messages nga mopasok dinhi. Kay aton time paspas kaayo nagdagan no. Tingkusuga day kay wa naman lapas naman kitag maayo ani day. Alas 6:26 na kung Yes. balik panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana. Okay, adto taaning pangutana ato ning basahon. Okay. Natingala man ko sa inyo, sir. Moingon mo nga Bible base. Naabitaw na sa Biblia si Maria, naapod ang mga apostoles,
Unya dili mo mutuo. Salamat si Roger Katampatan ni. Okay, daghang salamat Brother Roger Katampatan, no? Kanang imong katingala, no? Kanana ang wad ana hinoon normal ra magyuda sa mga butang nga di pa kayo nato matugad matingala ta. Kami wa gyud na mahitabo nga na-mention sa among baba nga di mi mutuos mga apostoles, dili mi mutuo anang Maria, wa na mahitabo namo. Kaning gipasabot namong Bible based ni, dili gid min ninyo ma-judge nga kami bias. Nganuman wala mami among kaugalingon nga inunta mga ideya kundili ni aman sa Biblia. Sa kang Maria ug sa mga apostoles ning tuo mi. Pero mahitungod anang inyong pagtuo nga inyong yukbo-yukboan ug ampo-ampuan maunay wa namo dire. Kay ang gisulti, naarabay inyong balising katarungan ni ang maginis inyong balasahon gyud sumala sa Santo Niño de Cebu nga wa mo magampo sa mga larawan, pero klaro kay giampo ana ninyo mga larawan, wa mo nagsimba, pero klaro kay na nga inyohan ang gisimba. Lahi lang ang samuan ning tuo mi kang Maria, ning tuo mi sa mga apostoles. Yes, si Maria ug ang mga apostoles naa sa Biblia. Yes, kining programa Bible based. Pero ang dili ta magkasabot diha kanang inyo ba nga mga practices about diha. Nganuman, daghan sa inyo na gani nagmamamama na gyud hinuon mo. Nga ngani dinis Biblia sa Jesus ang gisampit tergod niya babae. Unya dihay panahon nga may mitug-an kang Ginoong Hesus nga ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon naa nagpaabot niya sa gawas, nangita niya. Pero ang gisulti ni Kristo, ang iyang inahan ug ang iyang igsuon kadtong nagtuman sa kabubuton sa amahan. Unya unsa man ning kabubuton sa amahan? Salmo, gisgutan sumala sa 48, mao ang pagsunod sa kasuguan sa Dios. Tandaan nato na. Well, mahitungod aning kang Maria, no? Ato ning ato ning hatagan kuno aber. Sulay lang kuno gud ninyo usa ba? Kana bang dili lang mo ipatigbabaw ba ninyo ang inyong kana bang ingong mao na manggod ni namatan og mahayag, mao na lang ni among pakamatian? Kay kanang mga bahina mura ba og sirado na ang inyong mga huna-huna tungod kay naa na mo sa inyong namatan og mahayag. Pero mangutan na ta, unsa man ang mga bahina ang inyong namatan? Unsa man ang bahina ng inyong kahayag? Kay sa Biblia ang kahayag pulong man sa Dios. Salmo 119:105. Unya kun ang pulong sa Dios mao ang kahayag, nganong dili mamo mahayagan sa pulong sa Dios nga kanang mga larawan o mga linilok wala gyud na itugot sa Dios nga magyukbo o magampo kanila, wala itugot nga magbuhat ka. Unya sa naghinubra na gyud ninyo nga pagkabuta sa kamatuoran, inyo na ganing ipanuroy, padatadatahan na. Unya inyo nang tag 3,000 city, padatadatahan. Unya usahay magpaluiloy nga, sir, wa gid taon may ikuan, sir, pangpaniud to, kuha ilami bisag aning gamay lang nya kuan man ni, sir, kana na ang 7 ka buwan usa maninimo impason. Mayingon ra pod ko aron di masakitan bisan pa na og pila ka buwan kay bayronon ra man nako gihapon. Unya mamroblema man hinuon unya mo kay pirmi kung way kwarta kay sa naay kwarta dili ko makahulog-hulog ana. Mora gini akong rason kay og imo sad sila nga kuanon dayon mahiubos magpod. Muna nga ako na lang gyud nga gihuhap-huhap. Unya niya pamatii ko nun brother, niya ay gisulti dinhi. Sa unang sugo diha sa napulo ka sugo nag-ingod dinhi, dili ka magbaton og lain nga mga Dios atubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok. Tanawa, linilok sa bisan unsang dagway, sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit. Tandaan ta na, tuwa sa itaas sa langit.
kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Sa to pa, kung imo gining hulagwayon, larawan og linilok gining gisgutan, gidili sa Ginoo pero inyong gisupak ang sugo sa Ginoo. Ha? Pero moingon mo nga si Maria ang mga apostolis na sa Biblia, yes, nintuom yan na. Pero moingon mo nga gibuhatan yun ng mga larawan o mga linilok, ay dili wa na gikuan sa wa na gitugot sa kabubuton sa Ginoo. Pamatiira gud ninyo niyo. Gawas nga gisulti nga ang mga larawan og linilok bisan unsang dagwaya tuwa sa itaas langit kundi lalom siyuta dili magbuhat og bisan unsa. Ang pangutana karon, kanang inyong gipamaligya, kanang inyong gipamalit sa inyong huna-huna ba, nasubay ba na sa kabubuton sa Ginoo? Basi mo ingon na sa murong nang hilabot mo yan, nagpasabot rami, gipadara na diri sa amoa. Karon niya sa 4:16, sumala sa Deuteronomio 4:16, aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon, o dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kun sa babae. Tanawa, madagway man sa lalaki, madagway man sa babae, gidili gyud ang pagbuhat og mga larawan og mga linilok. Ano how come nganing abot magdiha sa inyong kinabuhi bilang nagtuo, nagampo og nangalagad mo sa Ginoo, nga ang sa lugar sa Ginoo inyo namang gipulihan sa daghan nga mga larawan og mga linilok. Karon kini bang pagsimba aning mga butanga o kining mga bahina makalaom ba mo nga makatabang na sa inyo aron mo maluwas? Pamatian kuno ninyo ni be ang Isaias 45:20 kung unsay gisulti dinhi matud pa dinhi sa 45:20 nag-ingon, panagtigom kamo o panganhi paduol kamo sa tingob, kamo nga na nagpakagawa sa mga nasod, wala ing kahibalo kadtong na nagdala sa kahoy sa linilok nga larawan og na nagampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Behuna-huna ako ninyo dili man diay na makaluwas. Kanang inyong pag-ampo-ampo sa larawan og linilok og inyo pa na gilargo dito sa Ginoo, malipay pa ang Ginoo niya na kay kun magpabilin mo dinha timani nga gikaligot-gutan baya gyud sa Ginoo ng mga bahina. Pamatiiragon ninyo ang 27:15 sa Deuteronomio unsay gisulti matud pa dinhi sa 27:15 sa Deuteronomio, ingon ni ang gisulti matud pa dinhi, tinunglo ang tao nga nagabuhat og larawan nga linilok kung tinunaw butang nga dulumtanan alang kang Hiyuba ang buhat sa mga kamot malalangon og igabutang kini sa tago og ang tibuok nga katawan magatubag magaingon hinaot unta. Unsa ang tawo nagbuhat na ni? Tinunglo. Unya karon kami diri nagtuumi kang Maria, yes, naas Biblia og sa mga apostoles, pero wala lang mi nagampo, wala lang mi nagbuhat. Nito orami lahi anang inyo ngani niya ang mga apostoles gisgutan nimo dinhi. Unya si Apostol Pablo usama na sa linya nga mga apostoles, kaso nga lang lahi ang pagka-apostoles ni Apostol Pablo tungod kay nakabig siya diha kang Kristo, humana si Kristo mikaya paingon sa langit, pero giila gyapon siya nga apostoles. Unya pamatiin ni nagsunod ra ba ning pista ni San Juan ug ni San Pablo ug San Pedro? Unya niya sa 17:16 sumala sa buhat. Og samtang si Pablo nagpaabot kanila didto sa Atenas, ang iyang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad na puno sa mga larawan. Tanaawa kuno ninyo si Apostol Pablo sa buhi pa siya, ang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad na puno sa mga larawan. Tungod ni ining mga puntuha, unsa man kahait og kabugat ang mga pulong nga nigula diha sa baba ni Apostol Pablo. Kung atong basahon sumala sa nahawnang sa Roma kapitulo 1 bersikulo 22,
22 o 23 sa Romania kung ato ning basahon dinhi unsay gisulti dinhi niini nga bersikulo ha. Okay, Bible base ha. Unya karon ay na lang mi og idamay anang inyo dinha nga ug magampo mo magyukbo mo ay na lang mi ninyo idamay basta kay nagsulti ra mis kamatuoran niya. Sumala si dihi ingon ni sa atong gibasa ang espiritu sa sulod ni San Pablo nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita ang syudad na puno sa mga larawan. Unya sa 1:22 o 23 atong basahon unsay gisulti dinhi matod pa dinhi sa ilang pagkamakainadmanon nahimo hinuon silang mga buang. Wa ko magingon buang mo ha, ang Biblia mo nagingon. Sa ilang pagkaminadmanon nganuman mga profesional mga doktor, abogado, engineer, dagkog posisyon sa gobyerno. Pero sa gisultis Biblia, manggialamon sila. Gi-acknowledge sila sa Biblia nga sila mga manggialamon. Sumala sa gisgutan sa kananaang Biblia. Pero unsa sila nangahimong mga buang. Ayaw himuan ninyong kaugalingon yung buang. Nga naman, sa 23 kung basahon, og ang himaya sa dili mamatay nga Dios giilisan nilag mga larawan. Sa unsa nga bahin nga bisan sa imong pagka-profesional, sa imong pagkamalamon, pero nang gisultis Biblia nahimo kang buang tungod kay ang Dios giilisan gyud hinuon og larawan. Og tungod ni ana mga kaigsunan, gisulti sa atong gibasa matud pa, dili makaluwas. Karon niya gipisa-pisa gini pagsulti dinhi sa kananaang Biblia. Ako lang ning basahon kay pinakasinsilyo na gini nga pagpasabot dinhi sa Biblia. Sa Salmo 115, bersikulo 3 ngadtos 8, pamatian ra gud ninyo niha, nag-ingon dinhi matud pa sa Salmo 115 unya 115 3 ngadto sa kananaang 8 nagingon apan ang among Dios anaa sa mga langit. Asa ang Dios? Naa sa altar? Naa simbahan? Tuwa sa langit. Kadto mo'y angay simbahon, yukbuan og alagaron. Dili nang gibuhat sa tao, dili nang ginegosyo, dili nang gipubabinditahan. Unya nagngudi apan ang among Dios anaa sa mga langit, gibuhat niya ang tanang nakapahimuot kaniya. Ang ilang mga Dios maong salapi og bulawan. Muna nga ang pagka-Dios dili lang diha sa larawan kundi naasad sa salapi, naa sa bulawan. Pero sa unang panahon, dili pa kayo daghan ang mga taong nakamao mangawat na ay mga larawan nga bulawan, na ay larawang salapi, ibutang didto sa ilahang butanganan. Wa pa man kay makamao mangawat sa una. Diha nay mangawat, diha nay kawatan. Pero karon testingi kuno buhat og larawan nga bulawan og maugmaan ba na. Og di nimo bantayan. Unya nag-ingon dinhi. Matud pa, sila adunay nagindinhi nga sila adunay ba apan sila dili makasulti. Kamo makasaksi gid mo ana. Makasaki gid mo ana. Unya sila adunay mga mata apan sila dili makakita. Nakaibaw mo ana sa kasimple aning pagpasabot sa Biblia unya dili ninyo sabtot. Unya adunay mga igdulungog sila. Sa igdulungog dunggan ba? Apan sila dili makadungog. Nag-ingon dinhi sila adunay mga ilong apan sila dili makapanimaho. Tanawa ra gud na Ang gibasa nato ganina sa dagway sa lalaki babae di gid pabuhaton. Nay ilong dili ka panimaho. Kakita ba mo og larawan nga gihimo nga pislat og ilong parehas ako ka pislat? Uy, taliw-tiw kay ilong lalaki babae. Nay ilong pero dili makapanimaho. Sila anay mga kamot apan sila dili makahikap. Sila adunay mga tiil apan sila dili makalakaw. Ni makasulti sila, pinaagi silang mga tutunlan. Ang nanagbuhat kanila naisama kanila o sama kanila ang tagsa-tagsa nga mosalig kanila. Mga kaigsuunan, siguro naay naminaw ron nga nasakitan. Normal ra na. Kay ang pulong sa Dios, Herwihanon 4:12, buhi
gamhanan, nagalihok, hait pas espada ang duhay sulab, makasamad magyud ng espada gud. Ang pulong sa Ginoo kung imong gisupak ron, masamaran ka gyud. Pero dawata lang gyud na ng samara, nganuman ang nagsamad ana ang pulong sa Dios. Ang espada duhay sulab gisgutan ang pulong sa Ginoo, ang usa ka sulab kung imong ang ipasabot na kung imong tumanon ang pulong sa Dios, maluwas ka. Ang usa ka sulab nagkahulugan na gisupak nimo ang pulong sa Dios, malaglag ka. Piliin ning duha ka sulab, ang pagtuman o ang pagsupak. Timan ibaya ang gisulti ni Kristo, ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga naa sa langit. Unya nganong dumilian magininyo ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Tungod ni ana ang hangyo sa pulong sa Dios kung atong basahon no nang Juan 5:21, mga anak, likayin ninyo ang mga Diyos-Diyos. Timani nga ang mga anak sa Dios unsa naglikay sa mga Diyos-Diyos. Kapag wa ka maglikay sa mga Diyos-Diyos, dili ka gyud ilhon og tawgon nga anak sa Dios. O kay dili man anak sa Dios, pangutan-an na lang imong kaugalingon kung kang kinsa kang anak, kay naarabay gisulti sa Biblia nga ang yawa naa pod siya anak, kay ang yawa amahan sad siya pero amahan sa mga baka. Daghang salamat sa inyong pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot ug natinaawan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. Ato ning delikatan pagtanaw alang sa mga nahidugang nga naglantaw karon. Niya si Moses Alex Liaban. Happy Sabbath, Brother John, Brother Lim. Happy Sabbath also, Brother Moses Alex. Niya po si Daniel Gis Flores Arnijo. Mayong gabi ninyo diha tanan, Kuya John, Kuya Libby ug sa tanang kaubanan ninyo diha. Happy Sabbath, happy watching diri sa Mandawi. Pagsabungan, salamat sa pagbasa. Uy, kinsa ni? Daniel Gis Flores Arnijo. Okay, daghang salamat Brother Daniel, no? Kumusta mong tanan diha sa Mandawis pagsabungan? Okay na po, Sister Ginaline Lumuntad. Happy Sabbath sa tanan, brothers and sisters. God bless you all. Niya po si Romil Tumakay. Mayong gabi, Brad John o Brad Lib. Anya di pag-mensahe si Meliod Selasol. God Aves Kapaglaom. Happy Sabbath to all. Niya po si Saya Ang. Happy Sabbath everyone. Anya niya sad si Benson Lagarisa. Happy Sabbath, Brad John o Brad Libby o sa tanan nga naminaw karon sa atong programa. Okay, salamat sa pagbiyo Brother Binson. Kumusta mo diha sa Nislagan, sa Biliran, sa Almeria, no? Kumusta diha Ma'am Rose Lagarisa o sa pamilya, Kuya Kinsing? Unya, kumusta diha sa Di Pastor Magpusaw? Okay, ato nakita si Brother Cesar Elguira diri, Luwel. Yes, convertido tani Brother Libby sa Negros Oriental, no? Brother Cesar Elguira, salamat kayo nga hantud karon. Amo pa ka nga makita diri sa ato nga programa. Niya po si Acer Castellion, Geneselhan Alolor Mansueto. Anya Mary Grace Lalosis, Dalia Marisidar Linabog, Montedora, Jas, Roger de los Santos. Mani atong mga nakita ni Brother Nelson Bersero, Edwin Escari, Roth Necesario de la Cruz, Aritas Picas, ni apod si Dailin Notarion Acabo. Okay, no? Ato ning tanaw ning uban, mo ni ato mga nakita mga higala. So atong apoy atong basahon ni si Roland Neri Ginon. Mga pastor, maayong gabi nat kanato. Okay, maayong gabi kanato. Ganing gisaysay sa Daniel 2. Mahitungod sa damgo ni Haring Nabucodonosor, unsa gani ang bot ipasabot sa damgo ni Haring Nabucodonosor, unsa ako naglibog
ang hari kun unsay sulbad ato bisan ang mga manalagna wala makasulbad sa damgo. Okay, sila. Inon tal na, brother Nere, no? Ginon? Brother Nirig ginon kana na ang kung okay lang sa imo ha unsa ni Brother Libby iatol tanig Domingo sa buntag kay duha man ta ka oras. Pwede karon Domingos buntag, brother John, aron matagaan og taas panahon Oh, sige. So brother, Domingos buntag from 7 to 9 o mula pas 9:20 kay usahay magod lapas na sa alas 7 ta. makasugod tag alas 7:15. Basta 7 to 9 sobra diha duha man ta ka oras basta Sunday morning nunti lang gyud ni siya kay kining Daniel 2 dili po daghan ang makasaysay ani kay ko maguni nagkinahanglan maguni siya og kuti nga Prophecy, pagpagisusi kay this is a Bible prophecy. Okay, salamat. Okay, ato ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana giun sa to, brother John. Ang ihang pangutana, Brother Libby, maglibog kuno siya sa ato kay moingon tag Bible based ta. Si Maria ug ang mga apostolis naa man na sa Biblia unya dili mo motoo. Okay, salamat no. Ako lang diri ko natong oras gamay lang kaayo. Kami diri, Brad, motoo mi kang Maria. Motoo sa mis mga apostolis. Pero dili imi mo ampo kang Maria og sa mga apostolis tungod kay wa man na isugo sa Ginoo nato. Bisan sa manulunda di mo ampo. Ang ampuan maura gyud ang Dios. Sa pinadiyag 14:7 atong simbahon wa ilain ang Dios nga nagbuhat sa langit sa yuta sa dagat ug sa tinubdan sa tubig. Kay kana silang mga apostolis, kana si Maria nagsunod ra po na sa kabubuton sa Ginoo. So yung pangutana nganon di mi motuon lang Maria nila sa mga apostolis tuoy. Gani sa ato dining pagtubag sa pangutana na ay mga sinulat sa mga apostolis nga atong gipasabot nga ang mga apostolis nagsunod sugos Ginoo sa buhat 5:29 atong mabasa di ingon si Pedro og ang mga apostolis nagaingon maoy gisunod namo ang Dios og dili ang mga tao mga higala. Okay no niya si Mary pod giingnan po niya ang mga tao sa Juan Kapitulo 2 atol sa kasal sa Kana. Unsa gani isulti ni Ginoong Sos o sa iyang anak, tumana ninyo kung unsay iyang isugo kaninyo. Nagpumot sa pagtuman, wa mag-ingon ang Biblia nga ampuan nato si Mary, wa mag-ingon nga ampuan nato apostolis, kay naining ampu og suway kang Pedro o kang San Juan. Gibadlong nila nga only nga ang Dios lang sa langit maoy ampuan o may aton simbahon. Okay, wa naman tayo mga higala sa di pahingpit na puso na atong tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala magampo kita dalang panan og makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangini ang tanang nagapaminaw dadas kahayag sa pagpangalaga diha kanimo gipangayo namo kini tung lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala daghang salamat sa inyong pagpaminaw kini na lamang